Ari na patadagan diri sa PD Rosario. Kay dunay grand opening sa Migag. Di sa basta-basta kay negosyo ba ni sa Bisaya Squad. Congrats. Syempre kinsa pa man sila medyo maldito. Cluster ka puno og sila Snake Princess. Maka-proud kay ba? Ug syempre sa grand opening full pack Kumata na mo unsa ning Migag. Anli sang gyupsal ni. Asa sa Lodi kay nato ang tig-iya ni ba? Ang kanindot magurani gud barato ug makabusog ni kanilang kuan unleash ang gyupsal. So doon na ni sila kuan guys, unlimited beef ug pork guys ug mga side dishes pod. Bisan mga Bisaya ta ba mahilig mo ta explore kaon ba sa. Lamay man jud ning sang gyupsal di Labi na doon na mga libre. Lahi ra gyud ang lasa bag libre di ba? Tungod sa kalami makaingon jud kag okay kayo, lami kayo. Dali sa Danish siya maluto guys. Kay nipis man ng karne ba. Yan kaluto ani pwede niyo siya dip sa mga sauces. Tempa sa usa pud sa rason nga lami ni kasi syempre tarawag galuto. Idol guys food trip boy. Okay kayo. Balik sa ko palo guys ni Idol food trip. Tempa sa naman ni react pag ingon akong lami. Palayo sa palo ni JNK Pam Squad guys. Ang amigo na kong pala kaman na sumpay Di ka na makumpleto atong vlog guys. Pag syempre di tilaw ba. Mo ning giingon og the moment of truth. Apel sa ni mga side dishes dahil puro sa ni Anli. Nalingaw lang yung kaon ni apel hasta yung lang talong ba. Ato yung dalawa. Ikaw tanaw hilig sa kagtalong sa ngisi lagi ka. Timaniha ka ng side dishes guys. Apel na sa yung ibayad. Unlimited ni. Hasta ang rice food. Pero syempre ka ng chopsticks guys. Di na siya unlimited. Kaya di man siya makaon. Gamito na di kanon. Unsa. Karon, apel sining kimchi, ison kimchi ba? Ato sa nitilawan unsa ka legit. Busa sulit kini diri. Atong pangilang taon ba? Naong sa atong mga kauban ba? Naong sa nalamian ba? Pabilistic, bombastic, fabulous. Ayaw yung taon kalimti guys kung higala pagpalo. Ug nara usa sa pinaka-lodi si JNK Fam Squad. Yeah, speaking of lodi, syempre kani mga Korean ba hilig magkali ka ng mga organic. So nasa ta dire unlimited nga kuan kay litos. Sa Bisaya pa lechugas. Lahi na din lechugas kanon sa makaon naman sa. Syempre sa sigaw ni mo diya mga lechugas o mga unli ba syempre. Uhawon juga. So nata dire apil unlimited nga iced tea guys. Mo na siya tea nga butang ice ba. Pero ayaw niya mo karbungang nga taas mga pagbubuan ako sa iced tea sa baso. Aron ingnon ASMR ba. Pero wag ko ASMR dire gud. Ako ron tingog ang kuan gud ASMR. Tempa sana mo feel na dyan ako gipanggutom mo kasi tanaw sa video ba. Nautan mo asa ni Depita na sa PD Rosario diri sa Cebu City guys unang sa Priman. Kani nga lawa pretty maka-proud Pulpa kayo. Akong gipasud ang drone ako diri para maka 360 degrees view ba. Asan to mga single diri kay nakoy pailailan nyo guys baby girl. Are you single baby girl? Oy sinsya na di man available si Snake Princess guys. Congrats medyo balito mo na ko kitanaw sa kung sa amin sa akong kagalingon. Basta magtapad mi. That's all for today's video. Mindset ba? Tuog mo? Ipalo sa ko ninyo Ma'am Seroy.